Hey guys, karong buntaga mo ban ko ni mama adto magtanom og balangoy. So tanaw mo among garden guys. Na siya sibuyas, tas ang among talong is na sa dugonga. So si mama adto sa among gitamnan og mga mais. Mutanon sad ko adto sa gitanom ni Papa iftag ko na ba nya magtanom si mama adto og balanghoy. Napod siya gitanom dito nga kamote. Then mara man siguro to. Nya to napasaunahan guys. Lakaw. Yama na among gym. Dola kayo sa sentro. Wow. Tagko na di ay ang mainit. Hindi ko din na sa kuhaan. Kanang ubos. Ito na mong basa. Ayaw lugwachi. Itingog man ang baka. Samo ka oy. Iko naman di ay ni. Pwede na kuhaan di pa. Sure oy. Yeah. Yeah, yun si mama pwede na kunoso manguha ko. Hehe. Wow. Ako na siya kay tagas pagyud. Unsa color ani? So si mama wala po siya kay bang si color, so it's a surprise. Try. Ha? Surprise na siya kung unsay color ani. So mga to guys, magtanom sa si mama balanghoy na ako. Mangita ko asay pwede kuhaon nga mais. Uy, na may nalaya. Bago pa ni kitanong ni Papa, more last month man siguro to. Then, wow, grabe dagko na siya kaayo guys. Naanasad mi kamote. Pero wa pa ni unod guys. Ay, nagawas na unod. Wow. Naman na siya. Wow. So, manguha ko ani guys. Lao. Sapa ni Papa kay masuko to. Pero ba hindi pa pwede ba? Sapa niya taning father. Spending my time watching you. Malipong kita anik suri-suroy guys. Mangita ko asi pwede ko haon na ani. Kanang dagko niya kuan. Tapas. Wow. Good kayong mais. Pataglain guys. Kanang dakutan taas. Mapataglain na sa Kini nga vlog guys is first time ko nila kita marara po ni siya a day in my life. Wala ran ako na hunarapod ko nga magama ko kuan kanang video para lingaw-lingaw ba. Lagi mingaw na sa ko edit og video or something. Nga na joke. Grabe, tagasa kayo sa mais guys, taas pa kayo nako. Wow, kaayo.
first tree. So baon ni guys, anagon. Let's go. Isigaan din mo. Plus na. Dali ara na nagko sa mais. Wow, almost there. Yes, see you soon. Hi. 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 Hi, Moon. Say hi. Iya, diha. Hi guys, welcome to my channel. So at this moment, mag skincare sa ako guys. Because taod na nga, wala ko ka skincare. Tungod kay usahay busy, makalimot na or something, kapuya na magamit. So, this is my skincare secret. Skin perfection. So marag tuig na ni nako ginagamit guys. Yeah, then okay naman sa sila. Then that
For me, nindot siya og resulta. Para na ako, pero sa uban kay dili ko sila ganahan. Ano to? Pero dili ko kada adlaw ani mag kanang gamit kay sa lagi makalimot. Ano siya? So sa buntag is magkuan ako BB cream. Nani siya sun protection 30 plus. Then nagka-night kay kuan katong toner in rejuvenating yung gano'n siya guys. Okay naman sa siya gamitin. For me lang. I don't know sa uban. Anyway, dili ko sponsored din guys ha. Wala ra. Kasi nga naman mo gamit ba? Minsan nila ako nga guys. That's all. Good pa to guys. Then, unta, ma-subscribe nyo sa akong channel. Then, like, kay, ano? Wow. Perfect. Looks like we met it. Look how far we've come.